usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Agosto 22, tuig 2022. Para sa nandan. Amo yatong diriyo, kining atuang mga headlines, patag Lunes mga higala headlines sa tanang mga pamantalang lokal ug national. Ukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskutis-got ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Akong basahon ninyo mga text messages kay padangat ng ating tulubanon. Ang weather report musunod karong taod-taod. Ako si Manny De Los Santos Rabacal, ug mainusara ko karon mga igara tungod kay akong partner si Konsyal Maluwano Inocando Tabar adunay importante kaayong giyatiman. Di kita maglangay, aniya kini atong weather report gikan sa Pag-asa Magtan uban kang weather specialist Jomar Eclarino. Mr. Eclarino, may butag. Yes, maayong buntag sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang bagyong Florita or Tropical Depression Florita kanina alas 4 sa kadlawon ang sentro naa sa 310 kilometers silangan sa Kasiguran, Aurora. Ug naay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gastenes moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa Kasadpan, habagatang Kasadpan sa gipaspason na 20 kilometers per hour. Ug sa atong track and intensity forecast in the next 12 hours naa sa 210 kilometers silangan ng Kasiguran, Aurora. Ug natay mga gi-issue na tropical cyclone wind signal number 1 diri sa may mga probinsya sa Luzon area sa mostly northern Luzon, ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte ug Sur kasama ang northern portion ng Aurora. Ug ang kini mo landfall expected sa vicinity sa east coast ng Cagayan or northern Isabela ugma sa hapon. Padayon ta mag-monitor sa latest update ng bagyong Florita. Atong weather conditions sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati na medyo mapanganuron nito na sa madag-umo na kalangitan. Ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat, ug na kini sa extension or trough or hinungaw ng bagyong Florita ug sa habagat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga issuances ng thunderstorm or rainfall advisories kasama ng heavy rainfall warnings. Kasarangan nito na sa kusog na hangin masinati sa Visayas ug kakadagatan kasarangan nito na sa pagkabaloron ug delikado kini ama kag may kaayo na sasakyang pandagat. Ang temperatura sa Cebu 26 to 31 degrees Celsius, adlaw misilang kanina alas 5:35 sa buntag, mosalop sa alas 5:59 sa hapon. Ang dagat mo hunas alas 3:24 sa hapon ug mataab alas 7:36 sa buntag. Philippine Standard Time alas 7:49 karong buntag gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas, DOST Jomar Eclarino. Salamat Mr. Jomar Eclarino sa imong weather report. Aniya kini nga mga headlines sa mga pamantalang lokal ug national. Unahon nato ang Sunstar Daily. Over 1.8 million students flock to schools. Mao kana ang sa Sunstar sa Super Balita, wow ka pulis gipapahawa. Sa the Freeman Daily, 2,000 schools go full in person. Banat News sa the Freeman 2M mo balik sa mga tunghaan.
Philippine Daily Inquirer Space Time Funds test gets tougher for schools. Sa Philippine Star, back to school for 21 or 27 million students. Manila Bulletin, 27.6 million students begin face-to-face classes ug sa tempo Taguig murders. Pagkadto ang mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal mobalik at kung kanong taud-taud aron sa pag-isgot-isgot sa mga butang nga may labot ang lungsod. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-CEBU! CEBU, CEBU, For your internet connection, and for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. CEBU! CEBU, CEBU, Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salud sa Bu May Buntag Pinoy. Sugod karong adlaw nga mga higala, ang calendar year 2022-2023 school year, face-to-face classes, ug atong gika-report na nga dinhi sa Central Visayas, hapit 2 milyones, 1,800,000 ka mga tinunan sa elementarya ug high school ang ipaabot nga mutungha sa mga tunghaang publiko o pribado sa Central Visayas sa pag-abli sa school year karong adlaw. All on the go, our schools based on the reports of all superintendents ready for today's opening of classes
And we do hope and pray that everything will be smooth and orderly. Mao kini suma sa Department of Education Region 7 Director sa Luciano Jimenez sa iyang pamahayag ngadto sa Sunstar Cebu. Matud ni Jimenez, ang ginaghanon sa enrollees sa Central Visayas niabot og kapin sa 1.8 milyones. Lakip ang dulan sa 200,000 ka mga tinunan sa private schools base sa ilang talaan sa Biyernes, Agosto 19. Ang DepEd 7 dunay target nga 2 million enrollees alang sa school year 2022 to 2023. Dugang sa Regional Director, doon na sila'y buminos 143 ka mga tungaan nga wa pa maka-encode silang enrollment. Labi na katong naa sa rural areas o private schools. Ang Central Visayas, doon ay 3,000 ka public schools o 20 ka mga divisions, samtang 892 ka mga private schools ang nahibilin human ang uban ni sira taliwa sa coronavirus disease 2019 kung COVID-19 pandemic. Niauhag si Jimenez sa mga ginikanan o guardian na magpa-enroll sa mga bata, ang pagpa-enroll sa mga bata karon Agosto 22, di mao ang katapusang adlaw sa enrollment. Karon di mo katapusang adlaw sa enrollment. Ug kini nga gidaghanon basihan sa Department of Budget sa paggahinog pundo sa 2023 diin nagpadayon pa ang hearing ni ini. So katapusan karong adlaw sa pagpa-enroll ugma di ay gyud maunay sud sa klase. Okay? Unya, ani ay may balita alang sa mga magtutudlo, public school teachers lang niya, ang Education Department, kung DepEd, manghatag ngadto sa mga public school teachers og 5,000 pesos isip cash allowance aron kapag hinabang kanila pagpreparar alang sa school year 2022-2023. Ang pundo i-release ngadto sa mga magtutudlo sugod karong adlaw. Suma ni DepEd spokesperson Michael Powa. Sugod karong adlaw. Lahat po ng teacher, lahat ng public school teachers makakatanggap. Ibababa po yan sa, I think, mga school division. I'll confirm the details pero lahat po ay makakatanggap by August 22 noong 5,000 cash. Karong adlaw kuno gyud. Siya nagkareon atol sa joint press conference with the Office of the Vice President. Nindot na. Inaot pa di magkagubot. Sama na ito paghatag og kinabang. Labi na ito sa buwangga nga daghan kayong mga nasamad. Ang tanang mga magtutudlo mudawat dining maong allowance. I think ipaagi ni sa schools division iya pa ni i-confirm ang details nini apan ang tanan gyud nga mga magtutudlo makadawat og 5,000 pesos nga cash allowance karong adlaw. Si POA mi klaro sab ngadto sa mga reporters nga ang release allowance ihatag within the first week of classes. So sugod karong adlaw, dili tanan makadawat karong adlaw, sugod karong adlaw. Kay kung galing mga usa ka semana, first week of classes, ang pagpanghatag nini sa ato pa dili kay karong adlaw ra. Dili ato na ihatag ang maong pasalig kay tingaling magbagut-but ning uban og di makadawat karon. Iyaw sa nga gitumbok nga kining additional nga pondo wa nilabot sa maintenance and other operating expenses kung MOOE sa tulungaan. Mga chok o uban that should be part sa MOOE sa mga tungaan. Way labot di. Wa di kini 5,000 di palit og chok, guban pa. Itong 5,000 ay lalo na yung mga kailangan ng internet connection, parang additional assistance lang po talaga. Yun for our teachers. Ang chok kung ubang classroom nga gikinahanglan kabahin as MOOE, dili kabahin ining 5,000. Ang 5,000 allowance is only
additional assistance para magtutudlo, especially kung magkinahanglan silang funding, silang internet connection and the like. Suma kang POA, adunay 3 bilyones 700 milyones pesos nga balor sa supplemental MOOE ang gi-download na sa mga tungaan nationwide to be equipped for the students' return to in-person classes. Ito ay para masigurado na kumpleto sila sa mga kagamitan. O doon na, i-download na ang kwarta para sa chok o sa parang uban di ang mga kagamitan sa klase. Dili maestra mo palit niya na. Especially alang sa minimum health and safety standards na i-observe labi na sa mga alcohol. It's not specifically to ask them to buy face mask. Hindi po ganun yun. It's really for MOOE. Buhatag nila sa flexibility kung unsay paliton nga ilang gikinahanglan. This is to ensure that schools are complete with materials, especially katong kinahanglan na pag-observe sa minimum health and safety standards sama sa alcohol. It's not specifically for them to buy face mask. Apan ang MOOE will give them the flexibility to buy whatever they need. O kada adto ra kwa MOOE kung palit mo mask adto dito sa MOOE ha dili katong sa 5,000. Way labot nining cash allowance ngadto sa mga magtutudlo si POA nagkarayon nga ang DepEd nagtanaw sab sa posibilidad sa paghatag kanila og loan pautang ug ubang non-financial benefits. Iyang ginutar nga adunay aumento sa sweldo sa public school teachers na gipaabot sunod tuig 2023. Mao kana ang atong nahipos ng kasayuran og unya atong nahibaw-an nga ang DepEd nangayo og dugang 16 bilyones na additional funds aron ayuhon ang mga tunghaan sa nangadaot sa earthquake dito sa Abra. Ingon marusab sa bagyo dito dapit. Og mao na ang ilang gipangayo 46% sa schools nationwide mao na aduna nay face-to-face classes karong adlaw. Okay? Mao na nga atong balita mga higala mahitungod sa kadapusan nga adlaw sa pa-enroll karong adlaw ug ugma mo na gyud ang maayong nato sugod klase tuo magani ko sugod klase na karon di pa di ay mapag yun kay katapusan pa maron sa enrollment. Okay? Okay. Ato sang pahalipayan kining ato nga mga sangguniang kabataan kung SK Councils din Subo, no? Kay gi-recognize sila ato sa 3rd Philippine Sangguniang Kabataan Award for their outstanding program. Abi pala niya, utubra ni sila sa kung sa ining ilahang mga project na nasa sila outstanding program. Si Barangay Tisa, Cebu City SK Council, mo'y nakakuha sa Outstanding SK Council of the Philippines. Dili lang tayo sa Cebu. Sa Tibuok, Pilipinas, Outstanding SK Council siya. Si Tisa SK Chairperson, Sonia Cal, nagkaroon ng award gihatag sa Positive Youth Development Network together with the Galing Puok and Good Government PH base sa projects na ilang gi-advocate including the Barangay Youth Center. Pinagi sa Youth Center, adunay space ang kabatanunan sa itong barangay, kabaw sila kung asa silang padung, kung na sila tuyo, sa ni Cal, nag-appeal kini sa study center o conference room. Ang TISA SK Council i-award usab sa 2019 for the livelihood program for the out-of-school youth and for persons with disabilities, PWDs. Aside from TISA, ang Barangay Basak Pardo SK Council
Nakadawat usab og duha ka outstanding awards atol sa 3rd Philippine SK Award for his Project Arise o Project RMK kung role model sa Kabatanunan. Labangon SK Council dawat og special citation ilang effort on the environment via Labangon React. Ang SK Council sa Puro Camotes itagaro sa special citation on economic empowerment pinagi sa Esperanza Food District. Nindot ninyo nini niya. Mingon mo gawa na himo ng SK na malagi. Naamay ng mga himo. Walang natubaybaw eh. O inaot pa nga, daghan ni sila nga doon na sa mahimo, no? Naot pa daghan sa ni sila nga doon ay mahimo. Okay. Ari usatas ato ang mga balita diri sa Sugbo. Kay pa doon na say kausaban karon sa pag-distribute sa pag-apod-apod sa financial aid kung educational aid sa DSWD nga kagubot perting pangaypasaylo ni Tulpo pinagi sa una nga payout sa educational assistance program sa Department of Social Welfare and Development. Ang regional agency nagtanaw nga iapod-apod per local government unit instead of clusters to avoid overcrowding. Ang DSWD 7 Director, si Shalane Marie Lucero nagkanayon, na nagtanaw sila at going closer to the different local government units to distribute the aid. Kinanita mo human ang distribution sa hinabang sa ubang mga area sa nasod, apil na National Capital Region, gisuspend. Tungod kay wa na kini makatuman sa minimum health standard sa pagtuman ng magkapundok sa mga tao. Maduol ra sa mga LGUs para katong mga taga-norte, taga-isla, taga-south, dili na sila kailangan muadto sa mga LGUs ato ang i-identify kay supposed to be cluster unta pero tungod sa atong nakita na observation dili lang diri but in other parts of the country nagkagubot pa ang sitwasyon. We learned from experience. Suma ni Lucero. According to Lucero, DSWD 7 was considered to be one if not the most organized in distribution among all regions. Pakpak. Ikaw mo dahil gubot rin. Si Lucero nagkanayon na naglaom sila na ang sunod nga pagpanghatag sinabang and the rest of the scheduled distribution will be as smooth if not smoother and faster. While abot sa maayong coordination with the local government units o sa PNP o ubang mga ahensya, ang DSWD-7 nagtanaw sa mga dapit nga dagko o enclosed aron nga dali pag patuman sa cut-off. This is one-time cash assistance para sa ubang mga manginahanglan. Ang 4Ps, kada buwan na sila nagdawat tungod sa information, tungod sa pag-eskwela, way labot ang summertime. Diba, ni Lucero. Ang assistance is expected to be used by school fees, school supplies, projects, o allowances, among others. Muna ako nung labot ang taga-4Ps nini. Kawa masan sila kibaw. Apil silang laray dito. Kwarta na ko ni. Ang assistance is expected to be used for school fees, school supplies, projects, and allowances among others. Ang tuyo nini mao aron makahatag tag suporta o tabang para silang panginahanglan sa pag-eskwela o allowance o uban pa nilang nagkinahanglanon aron sila magapadayon suma ni Lucero. Considered to be a student in crisis are breadwinners, working students,
child of solo parent, child of OFW, abandoned or orphans, children whose parents do not have any job or as an HIV, as well as those victims of abuse and calamities and disasters. Kadaladaan, kamo na may mukuan na maskasa nagkinsa ng angay mo dawat, pero ang hapit tanan naman tingan pundok nito. Among awhago na mga ginikanan, nga gamiton yun na para sa mga bata aron magkumpleto yun silang kinahanglanon sa eskwela. Adios, gurado ka mo. For those who qualify, they should present student ID, kung kinahanglan, o valid ID of parents or guardians, o certificate of registration or enrollment. To avail of this cash assistance, ang usa gikinahanglan adto lang sa DSWD field o satellite offices or magpadaba ka og pangutana pinagi sa email. Ang beneficiaries muhatag og lain-laing amounts of cash assistance with those in the elementary level makakuha usa ka libo, 2,000 sa high school, 3,000 sa senior high, ug 4,000 sa vocational ug sa college students. But ang pamilya is limited to only 3 children. Kung galing daghan kayo ng eskwela diha, atutura gyud, no? Eligible po para inabang. Ang sunod nga pagpanghatag sa mga beneficiaries of other LGUs will be done next Saturday. Sunod Sabado na. And the rest of the Saturdays, kada Sabado na, no, hangtod sa September. Kini manggod, ang akong nahibawan ini sa pamahayag sa DSWD Secretary Tulfo, nga ila ko rin ingon ani, kay kung ugiagi ko nun las barangay, na ako rin pili-pili. Pilio lang ko sa barangay ang ilang tao, ang dili nila tao, dili nila i-appeal lista. Mo man na sulti. Muna noon nga nagkagubot pa kayo. Nagkagubot noon kay tanan man pundok man sa lugar. Nya karon I hope na dili na ha. I hope na inyong sundon ang ato naghihimo dili sa Cebu City na Kaloy Diyos. Ayun taon. Kaloy Diyos. Hapsay in taon kayo. Okay. Kunya, ang atuan din hinga, naibawaan mga higala, ang dengue, ni grabe ang dengue din sa atua. So, ang Cebu City Health Department, nagbutang og mga pamaagi, batok sa dengue, o gubang mga sakit sa opening sa school year, opening klase. Karaghanan sa matunghaan sa Cebu City, doon na ni blended learning modality, which includes either limited face-to-face modules, adi na yun face-to-face kanan, online, radio, and TV, although there are also some 7 schools sa mountain barangays that will already be implementing full physical classes sugod karang adlaw. Ang CHD head, si Dr. Jeffrey Ibones, City Health Department, ang kanayon, na ilan ang ibutang ang nets with chemicals batok sa mga lamok aron maprotehian ang mga bata. Well, abot niya na ang City Health Department pihimo na usab og misting tawa pa mag-abri ang klase og i-check ang possible breeding luganan sa mga lamok. Ang water supply og postage sa schools i-check na together with MCWD personnel o aron pagsiguro nga dunay tubig nga mainom nga luwas nga ignon. Ang City Health Department together with the City Emergency Operations Center o ang City's Dengue Team ipaabot usab nga mo educate sa school children kung saon sa pagpugong sa dengue, kung saon na dili wataptan ining dengue ug uban pa nga mga sakit. Ang mga ginikanan i-advise usab nga magbutang og mosquito repellents sa ilahang mga bata
alang sa ilang proteksyon. Latest data nagpakita ang City Health Department record na og hapit 2,000 ka mga kaso sa dengue, apil sa 19 ka mga nangamatay sukad netong Enero. Samtang ang Rotary Club of Banilad Metro may respond usab sa city's call for help pinagi sa paghimog misting sa ilang adapted school ang Banilad Elementary School. Aside from misting ang Rotary Club of Banilad Metro may tabang usab sa rehabilitation of Banilad Elementary School human kini na damage sa bagyong Odette na tumiyagin tuig ang Rotary Club of Banilad Metro's Ricky Ballesteros nagkarayon na naglaom sila ng ubang mga service organizations and groups na mutabang usab sa rehabilitation sa mga tungaan sa ilang mga dapit. Based sa DepEd 7 data, there are still over 1,000 classrooms dinhi Central Visayas nga nagkinahanglang ayuhon. Sa Cebu City lamang, although ang local school board nitabang usab ang DepEd Cebu City Division in School Repairs, manpower is only limited to basic repairs. Ang pagpangayo sa multi-level school buildings, kining tag-as o ang roofing, kining mga atop na tag-as, officials are calling on construction companies o developers na tabangan kini sila. Daw kana ang atong naipos ka magkasayuran mga higala, may tungod nini atong giyatubang karon kining atong giyatubang karon nga pag-abli sa klase, no? Nagkakaita o yatiman, and I hope ma-inflate yung tanan around in town ato nga kalikayan kining mga sakit o kining pagka dili komportable ba alang mga bata. Okay. Ari kita ining sugar. Kining asukar da gyud mahingala nakita na. Nakita na nga katud gyud untang pagpalit og 300,000 metric tons sa asukar. Wa da gyud to kinahanglan. Kay purtin daghanas mga asukar nga gi-hoard, gipantaguan mga higala. Pag-inspeksyon, duha lang ka bodega purtin na daghana. So ang sugar shortage dili sa nasod, mingon na ito nga artificial hinimo ng tao. Diba? Hoarding. Ang Malacanang nagkanayon, nga samtang ang gobyerno nagpadayon sa pag-inspect sa mga bodega aron nga aumento ang supply sa sugar sa market and to lower price of commodity. Nanay uban karong mga tindahan mga higala nga tag 70 pesos na baligya patag kilo sa sukar. Ang grabe kadaghan nga sukal na nadiskubrihan sa mga tinugyanan sa gobyerno sa nakalain-laing inspeksyon ng warehouses sa Luzon, mo'y nakapatuo sa Malacanang. Ang sugar shortage artificial, pinaagi sa magtago sa mga sugar traders kay artificial o low supply and demand kung ugaling jutay ang mapalit kintahay kay gitaguan man inon nga uwang sukar mo nang mumahal mo nang sila mo'y makatiba-tiba mo nang dagko kay sa garansya. Muna nga ang gobyerno has intensified its campaign against hoarding and smuggling of agricultural products, and it deals with sugar supply issues that may raise the prices of food and beverage products. Presidente Marcos, namausap ang Secretary sa Department of Agriculture, isugo sa mga ahensya, bisitahan ang mga banded warehouses, customs banded warehouses, ug i-check ang inventory sa imported agricultural products aron tan-awon
kung wa ba'y gipanaguan nga sukar. Ang Office of the Press Secretary reclaim na ang kampanya sa administrasyon to lower sugar prices nagpadayon nga nakaani og maayong resulta. Ang Bureau of Customs, Sugar Regulatory Administration o ang Agriculture Department naka-inspect og bodega sa Diparo, Caloocan City, sa Balut, sa Tondo, ug sa Nicolas sa Manila, sa Rosales, Pangasinan, San Fernando, Pampanga, Ibasan, Batangas, ug sa Davao. Doon na pagid kuno dito sa ubang Dapit Mindanao. 4 more warehouses giginto Bulacan, gi-inspeksyon na itong Sabado, o diha sa 60,000 ka bags sa gitaguan nga sukar. Ang warehouse nitabo sa T12 Polo Land, ilang-ilang street, barangay Tabang, suma sa Office of the Press Secretary. Atol sa inspection, ang matinugnayan sa gobyerno nakakita nga ang imported sugar gikan sa Thailand na tag 50 kilos matag sako. At least duha sa ilang mga bodega katunga mga higala hapit na puno. Samtang ang usa baayo kayo nga pagkahan ay abot yun, puno yun, abot yun atop ang sako sa sukar. Ang caretaker sa bodega, pisugilon na tos customs inspectors nga ang sukar from Thailand gi-deliver sa Manila International Container Terminal ni adtong Biyernes sa gabi. Ang tinugyanan nasayod ng import permit nga gigamit sa Thailand sugar, allocation kato sa sugar order number 3 nag-issue sa Sugar Regulatory Board natong Pebrero. Ang customs officials may verify kung tinuod ba kining maong importation documents nga gipresentar sa warehouse caretaker. Ang Office of Executive Secretary pisugo sa Sugar Regulatory Administration to account for the 63,000 metric tons of sugar gikan sa 200 metric tons importation authorized under Sugar Order number 3. Doon na may Sugar Order number 3 na 200,000 metric tons. Muni karon ang ipapangita. Hay naman to. Mubit na itong musugot si Marcos, kay diha pa man, doon na pagana ikonoy sa 63,000 ka metrika tonelada ni ining paong katong import kanang sugar import number, sugar order number 3 na naghimo nag 4 bisag wa pa mahurot ang number 3. Ang Sumigport Customs personnel naka-embargo sa 140,000 ka mga bags imported na sukar, which is equivalent to 7,000 metric tons gikan sa Thailand, human masayod ng import permit nagamit na di ay sa sayo nga sugar importation. Sa ato pa gigamit og usab. Gipiki na sad pag-usab mga higala. Earlier this month, si Marcos may reject sa proposal sa Sugar Regulatory Administration to import 300,000 metric tons of sugar, citing the need to consume the local supply first. Ang proposal was contained in Sugar Order number 4, ang document that Malacanang has labeled as illegal tungod kay gi-issue to without the President approval. Ang Malacanang is investigating, muna ilang imbestigar karon. Ang controversy prompted Marcos to reconstitute. Tawa na, gipantangtang na kita na. Ang uban resign, ay uban sa uban resign. Giilis na yung yapon. Nanay bago mga sakop sa Sugar Regulatory Board, si David John Tadios Alba, munay SRA Administrator, Pulinin Seraptica. Si Pablo Luis Ascona, representante sa Sugar Planters, o Mitzi Magwang, Mangwag, representante sa Sugar Millers. Sa sayong pamahayag, ang Office of the Press Secretary nagkanayon ng Office sa Executive Secretary Vicente Rodriguez na ngita o
nagtanaw din ng report na ang importations of 300,000 metric tons of sugar ilag yun nga gipaninguha nga matuman sa mga traders na gamiton kini isip cover alang kanila aron ma-release katong ilang itaguan na mga stocks na niadto pang sugar order number 3. Bao di ay si Marcos mi-announce sa plano to import 150,000 metric tons of sugar nagkanayon. Ang supply sa maong commodity is expected to dwindle by October. He has also floated the possibility of allowing food manufacturers to import the commodity directly. O na, bunggo na. Ipanaguan yun. Wag yun mo tagam ng mga... Pero kinahanglan, dili lang kay resign ha, dili lang kay kasaba-kasaba. Pre-sog yun. O gana aron, that's the language that they can understand. Balik ko karon daw dumaning pipila ka pa idun. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Jocelyn Boris, hadiyang naka-take na ko sa koy, arang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa Maayong Buntag Pinoy. Gikatakda nga magtigom ang Cebu City Waterfront Development Corporation karon September 2. Aron paglatid sa mga plano sa pagpahiuli sa waterfront sa Lakbayan Subay sa Mando ni Mayor Mike Rama. Dapat din ron. Orang kanito pamanis kang Mayor Alvin Garcia. Ang CCWDC, muna Cebu City Waterfront Development Commission. Chairman o Vice Mayor Raymond Garcia, ningon kagahapon, Agosto 21. Ang komisyon mo iusa o mo-consolidate sa tanang paningkamot sa kabuhatan, sa kagamhanan, sa pagtuhog, sa panglangtaw na ramabahin sa city's coastline. Nitong Biyernes, Agosto 19, si Rama miluwat o Executive Order number 3. Nagmando sa CCWDC sa pag-recover,
pagpahiuli, pagpanalipod, pag-preserve o pagpanambo sa waterfront sa siyudad sa Subo. Kabahin sa inisyatiba mao ang paghawan sa tanang istruktura na nakaapekto sa agos sa tubig sa kasapaan o suba o ang illegal structures na nakalapas sa non-buildable areas to see easement zone. Ang waterfront sa Dakbayan naglakip sa municipal waters ug palibot na ubos sa 2 ka kilometros gikan sa high-level water mark sa dapit o utlanan. Suma ni Garcia ang Cebu City Environment and Natural Resources Office ug Cebu City Rivers Commission ang nagkuha na og data bahin sa estado sa mga suba sa ilang tributaries. Ang reports gikan sa Coastline Management Board ug Coastal Management Task Force kuhaon sa pinagi sa pagkuha sa sitwasyon sa 16 ka coastal barangay sa Dakbayan, usa ka vision ni Rama na kalabuan sa nga may sama sa Singapore nga naay kalimpyo o nagpalambo sa kalikupan taliwa isip ang labing malambuong Dakbayan sa kalibutan. Anyway. So, atong kumato ni, nindot ninyo nini, pero sabihan ba ka nga, samtang ang mga pobre atong gipanglimpyo karon mo may atong i-concentrate sa kinalumsan, asa parang uban diha, sa katong mga pobre nga gibayran na sa DPWH, ang uban wa pa gani kabayre, kay ang DPWH man to'y nagbaniubra ni atong una, kay doon naman ni sila river project sa upat ka mga kasapaan, pero over and above that, mga higalang ang syudad tagyod, may mubayad, ugunya sila nagyod, may maninguha, pag-identify, pagguba, karunggod, ang ilang ipagguba, lagi ka naman ng taong mga barong-barong, o naidagko-dagko niya, pero dili yung kayo. Ang kuyaw, kininag yung dagko kay mga malls, kung saan nila, taraon ta, o asa sila kutob niya na, sa pagguba, sa dagko kay mga malls, na mitabo na sa mga kasapaan. Ano tadiha mag-istorya, ano tadiha mag-asoy, sumapa. Kay dilig na lalim ng nyana, no? Kaya, kinaraban, ang mauna lagi, kini mga gagmayng taon, kini mga pobre. Sabi na kay tutu-katuig ray ilahang kuan, gawas o ma-re-elected. Mauna ang atuang naipos ng kasayuran. Okay. O niya, nagisgot man taog ka ng enrollment klase. Ang mga tunghaan ubos sa Lapu-Lapu City Schools Division, gikatakdang mo abli na karong adlaw. Maukin ang gabutyag ni Dr. Reynold Velos, Hepe sa Schools Governance and Operations Division, kung SGOD, sa Sunstar Cebu kagahapon. Apan si Velos ni Angkon, na nagkuwang gihapon ang classrooms. Sinoon, kanunay kining masugatan na problema sa matag ablis klase tungkol sa Lapu-Lapu kay ang Lapu-Lapu City usa ka highly urbanized city. Gawa sa classroom adunay nagpadayon nga pag-ayo sa nadaot nga istruktura resulta sa bagyong Odette niadtong Disyembre 2021. Matud ni Velos, mohimo sila og shifting giinbahinon ang matinunan sa buntagon o kapunon tungod sa kakuwang sa lawak. Suba pa na mga tinunan na apil sa face-to-face classes apan ipasabot na pipila katungaan ang himo og 5-day in-person classes. Si Velos na kanayon na nagahin sila og dili mo minus usa ka adlaw sa mga tinunan na mapaubos sa psychosocial activities sa unang simana sa face-to-face classes. Di yun ingon mo klase yun ayon sumapa ni Velos. Una ni karon, iba ang Lapu-Lapu, may ingon sa nga pagparihas ng Singapore, lumba lang siya ng Cebu City, ni Mayor Mike Rama, mumusa na gisulti ni Kwan, ni Mayor Ahong Chan nga mag-Singapore sa Lapu-Lapu. Kuwang gaya sa classroom, basta classroom, di na ito kaya, Singapore ka. Una. Okay. Ang MCWD, mupasubasta ang MCWD
nga mo'y kuhaan sa 7,000 cubic meters sa tubig matag adlaw. Aron nga matubag ang panginahanglan sa supply sa tubig kabalayan sa Lapu-Lapu labi na sa MEPS 1 area sa Barangay Maribago. Ang unang injection point ay mutang sa MEPS 1 gate 1 gate 3 subay sa ML Quezon National Highway na nagkinahanglan og 5,000 cubic meters na tubig matagadlaw diin ang kontrata mulanat sud sa 5 ka tuig nga mahimong i-renew sa laing 5 ka tuig. Ang ikaduhang injection point duol sa Vistamar Avenue sa Barangay Maribago na nagkinahanglan og 2,000 cubic meters matag-adlaw na sud sa 3 ka tuig mulanat ang kontrata ug mahimo sila mahimo sa silang mo-renew. Sa kadtong mudaog sa subasta sa mong duha ka proyekto gikinahanglan nga makahatag og desalinated seawater ngadto sa MCWD punong kabuhan sa di pa ang pinirmahay sa kontrata o pagdawat sa notice to proceed. Tungod kay dunay problema sa groundwater sources, gumikan sa kontaminasyon, grabing pagpangubkob og saltwater intrusion mao ang tubig dagat misagol na sa water source. Tural, sa atua sa syudad nakita nga epektibo alternatibo ang desalination plants alang sa dugang water source MCWD. Ang MCWD may serbisyo nadto sa mga coastal areas sa Metro Cebu na naglangkod sa Talisay City, Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Lakip na ang lungsod sa Cordova, Liloan ug uban pa. Bisan tuod nga dako og gasto ang pagproseso sa desalinated seawater apan mas abundant tubig dagat kay dili mohubas itandi sa ground water sources. Mahal-mahal gyud hinon eh. Ambot og tagpilay bayranan mo di ba mo angal ang Lapu-Lapu nini sa mao niya na presyo. Pero anyway, o nagingon sa uban nga bahala nang bahal basta naa, no? Bahala na lag mahal basta naa sama na yung barato niya wa diha. Okay. Kidding. Di akong basahon ng kolom. Ganahan ko ni as the first budget secretary of the Duterte administration, si Mr. Benjamin Jokno set the ironclad unbending policy on agriculture. We can break down Mr. Jokno's policy prescription into 2 sentences, which also represented the consensus of the political and economic elite at that time. First, forget about agriculture. It is a sunset sector. Second, a case of food shortage. Just import. Food importation in the sounder economics. Of course, the economic team was a cabal of agriculture development apostol. Si Jokno during congressional hearings on budget was very straightforward about his bias against agriculture. A party list representative that used to represent small farmers took down notes on the harsh, dismissive tone of Mr. Jokno, the sum of his condescending and unbending reaction to those pleading for more agricultural funds and support. Muna yung gingon nga marag si Jokno kuno against murag wa kuno kaay pagtagad sa agriculture. Pero sa mga Jokno, na Jokno raman na siya kutob, na siya secretary raman na siya, kunya ang interesado kayo nga mulambo ang agrikultura, presidente man, amo man ni Jokno, kinsa man na Jokno nga tabata raman na siya, tabata raman na, amo mo ring usa. Kunya, mo man ay maninguha yun nga tabangan ang agrikultura. Mura, that's a foregone conclusion. Di gabay nga istorya nga akong ihatag ka ninyo mga higala. Kuya, okay una-unaon, sabi na lang ng tigbiyahe. Kining si aviation analyst, si Alex Macheras, may post about the event on Twitter ay ang gitawag og deeply concerning. Iyang gi-blame ang pilot fatigue tungod niini. Kini mga higala, naitabo netong Agosto 15.
Usa ka European Airlines, duha ka pilot, duha ba gina ka pilot, pilot ug co-pilot sa Ethiopian Airlines. Nakatug samtang naglupad gikan sa Sudan's Khartoum ngadto sa Ethiopia capital Addis Ababa. Munang wa sila magkaigo silang landing. Ang incident nagtabo netong Lunes suma sa Aviation Herald nga miingon nga ang air traffic control may raise og alert sa diyang ET343 may approach sa airport apan wa kini siya mo descend, wa siya mo action og kanaog samtang ang mga pilots nangatuog. Ang Boeing 737 autopilot system muna nga mo'y nagpanagan naghapon sa aeroplano at 37,000 feet. It further said that the aircraft remained on the ground for about 2.5 hours before departing for its next flight. Ang ATC tried to contact the pilot several times but couldn't succeed. When the plane overthrew the runway where it was supposed to land, ang autopilot disconnected. That triggered an alarm which woke up the pilot. Kuyawa. Nagkatuwag ang piloto. Mao na. Nga, dili lalim sad, no? Labi na kining mga flights nga tagdugay kayo. Flight nga padung sa America, for example, na tag 15 hours, 16 hours direct flight, or 14 hours na connecting flights, dili lalim, no? Kay naaka sa kamot sa mga piloto. Nga, wata kay ba, nag-unsa na piloto. Tama nini karon, nag-unsa ba ng mga piloto. Karang, arita mga higala sa politika. Tuguting ako ding hatag po ninyo. No? Malingaw sa kusahay, di ay political dynasties, no? Kining slingshot dynasties bring us down the abyss of democratic deterioration. Gikan ni Antonio Montalban II. Ang logic dynast used to justify their existence as incredible. Ang democratic choice is an illusion in Philippine democracy. Sumas Harvard International Review of the infamous clan names we had recently elected into office. Kung ang presidente ug ang vice presidente magikan sa mga inila nga political clans o kunya moral lang tagwa, ang mga tao moral lang tunugwa, kung ang Kongreso gidominar sa mga dynastic relationships, mura lang gihapon na tugwa. Kung ang nasod is headed towards democratic disaster, mura lang kuno gihapon gwa. Ang roadmap to that disaster is easily seen from even just a cursory reading of the roster of names who are elected to Congress. The Marcos Romualdez clan is by far the fattest dynasty in Congress. Not just in terms of number, but by powerful positions they hold. Pagkaroon mga higala, 5 ka mga sakop sa Marcos, ang inila kayo mo ang speaker of the House, si Ferdinand Martin Romualdez, anak sa igsuon ni former First Lady Imelda Romualdez Marcos na si Kokoy, kanhi gobernador. Unya, ang speaker's wife, si Yeda Marie Kittlested Romualdez, kanhi binibining Pilipinas International Party List Representative sa Tingog Sinarangan. Napili siya na chairman sa powerful Appropriations Committee sa House. That means, doon na siya influence sa disposal sa kwarta alang sa sweldo, allowances, o benefits sa tanang government personnel ug ang tanang bayranan kabahin sa mga utang sa gobyerno. So powerful is the committee that in the previous 18th Congress ang chairmanship did to kang Paulo Duterte's friend, si Eric Yap.
What makes it powerful? That is a rhetoric question, of course. Ang Manila Standard newspaper, iparang iyan sa Marcos Romualdez clan. Nisuat ni kausa og flattery kaayo ko nga istorya sa Kittlestead Romualdez couple's love story. The family uses the media it owns to heap praises on themselves. Giunay lang murag daigdaigo ng ilang kagalingon. It is a form of disinformation. Given the Philippine setting where perception is real, as Aunt Imelda said, that further fattens their dynasty. That there is presidential action, Sion, presidential Sion. Sandro Marcos, neophyte first termer, apan napili sa iya mga kauban nga senior deputy speaker. Also in Congress, si Angelo Marcos Barba, anak sa manghod nga babae ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. na si Baby Marcos Barba. Kunya kaya ang Ilocos Norte, doon na may duhara ka congressional districts, it means ang Marcoses maugyo nagkupot sa duha ka distrito. Ang Barba 2nd District was the same district represented by his grandfather, Mariano Marcos, ang Japanese war collaborator executed by the guerrillas, then by his dictator uncle Ferdinand Marcos, then by his aunt Imelda Marcos, then by both his cousins Bongbong Marcos and Ivy Marcos. It appears to be a choice seat for a family merry-go-round. It is a ridiculous scenario if you come to think of it. Of course, ang Marcos dynasty also includes one Senate, Amy. Her son, Matthew Marcos Manotoc, mo'y gobernador sa Ilocos Norte. But that's not all. Ang Vice Governor ni Matthew, si Cecilia Araneta Marcos, widow of the late Mariano Marcos, the second Ilocos Norte Provincial Board member who was the son of the dictator's brother, Pacifico. Can you imagine voting for a Marcos team without squirming in your seat at such immorality? There are two Kuhuangcos in the house. Gikan sa family ni Danding, a rock in my life, said Bongbong Marcos of the late Marcos crony who joined the dictator's family in the flight to the United States on February 25, 1986. Si Jaime Cojuangco is the son of the late Charlie, Negros Occidental 4th District Representative, gikan sa 1998 to 2007. Si Jaime represents Tarlac's 1st District. Ang Danding Cojuangco power is very pathetic to spread to 3 provinces. His other son, Mark, used to be Pangasinan's 5th District Representative for 2001 to 2010. He is back today, but another district, Pangasinan 2nd District. How these traditional politicians change districts despite the residency requirement speaks much of their power for hocus pocus. He was author of House Bill number 04631, which called for the recommissioning of the corruption-ridden Marcos Project Bataan nuclear power plant. The Danding Cojuangco children have sustained their patriarch's support for the Marcos interest. Mark's wife, Kim Cojuangco, is also representative of Pangasinan's 5th District. It is the height of brazen boldness when dynasties apportion themselves of all of the province's congressional districts by raking the required residencies. That is true of Masbate, which has 3 congressional districts. All 3 went to only one family, Richard Co, 1st District, Ara Co, 2nd District, Winston T. Co, 3rd District. They're all children of the Governor Antonio Co and Vice Governor Olga Tingkongko Co, who was 2nd District Representative. What a lucky, happy family, but how piteous for Masbate, which is one of the country's poorest provinces. Another poor province, Samar. It has 2 congressional districts controlled by
only one family, Stephen James T. Tan. Formerly vice governor, represents the first district of his brother, Reynolds Michael P. Tan, represents the second district. You guessed it right. The provincial governor is a Tan. Sister Xian, she was formerly second district. Her vice governor is another Tan, Uncle Arnold. The family matriarch, Milagrosa, was former governor and representative. In a province of less than a million population, the Tan control is without doubt substantial. Control of both the province's congressional districts and its provincial capital appears to be a growing pattern for patterning dynastic power. In Camarines Sur, El Rey Villapuerte, former governor like his late father Luis, commands the second district, while his son Miguel Luis, also a former governor from 2013 to 2022, is now representative of the first district. El Rey's son Luigi, presently provincial governor. What Luigi will run as next is not so much of a guess. It is the same pattern prevailing in other provinces, such as Lanao del Sur. The governor, Mamintal Adyong, fielded his brother Zia, who won as first district congressman. Mamintal son, Mujam, a bagong vice governor. Apparently, it does not take much imagination to see that vice governorship is seen as an indispensable stepping stone for dynastic succession. Even Loren Legarda has joined the dynastic bandwagon, but that hardly elicits surprise. Her brother has succeeded her congressional post for Antica's province's zone district. Antonio Agapito Legarda had registered in Camelic the campaign nickname of Inday Loren to capitalize on the name recall of his entrenched sister. This is just one of the nonsensical things that traditional politicians do to jostle their way into public service. And total political control is possible. If total political control is possible in provinces with multiple congressional districts, it appears to be much easier in smaller provinces with single congressional districts. That appears to be the case in Marinduque. Her father, Presbitero Velasco's governor, and son, Lord Alan, is congressman. The same is true in small island province of Guimaras. Joaquin Carlos Rana Nava won as governor, and his brother, Felipe, won the top spot in the provincial board. Joaquin Carlos' wife was re-elected as Guimaras Lone District representative in Congress. Joaquin and Felipe were formerly political enemies when Felipe was the governor and Joaquin supported Felipe's opponent. So not only do they do a merry-go-round, they also fight at a trip to Jerusalem child's play. As odd dynasties fatten their purses and their politics new ones are born, one of the country's youngest dynasties is the controversial Tulfo family. New Senator Rafi Tulfo's wife, Jocelyn, is also in Congress as ACT CIS party list representative. Their son, Ralph, is the new representative of Quezon City 2nd District. And Tulfo's nailhan under the Rodrigo Duterte regime, kadihang ng igsoon si Wanda Teo was embroiled in a fund mess that involved some of her brothers that was never investigated allegedly upon orders of Duterte. Social Welfare Secretary Erwin Tulfo justifies the family distribution this way. My sister-in-law and nephew are in Congress, and they will be able to help me if they want a measure to be passed in Congress, and definitely it will go up to the Senate for final approval. So my brother is there. The logic dynasties used to justify their existence is incredible. Notice that I have that included in Duterte's. They occupy a special place in the dynastic universe. There are not only dynasties, there are also kakistocrats, a team that I doubt if Rodrigo Duterte's 3 children in politics know the meaning
Meanwhile, Davao City's electorate has not matured even under more than 20 uninterrupted years of Duterte rule by fear, intimidation, and death squad killings. As this greed for politics and for lard are taking place with dynasties probably thinking that the world is not watching, they are thinking that we know nothing about dipping their hands into the public coffers. The Sydney Morning Herald has called our democracy a dynasty on steroids. Dynasties dumb down the electorate into numb submission that dynasties are all right. The Harvard Review contends political dynasties' domination erodes democracy by undermining actual political competition and excluding outsiders from public service. Bago ito mga higala, kapag ito'y sumpay, taas pa yun guys. Ako nitong ibasa, pero may ibaw sa mga kinsa din ng mga tao o ang pamilya na kapit ni control ang ilasang mga dapit. Ariya, kinato ang pabaon ni Tatay Dodong Limchua, unong kinabuhi. Purong mo ang diwat sa dalan ko. Ngayon, ang atong pagpili og leader sa atong katilingban dili pinagi sa pagdawat og kwarta kundi sa pagampo. Dili kita magpadala sa salapi kay sa 1 Timoteo 6:10 nagingon kay ang pagkamahigugmaon sa salapi mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. Kung ikaw mudawat o kwarta bayad sa imong pagbutar sa usa ka kandidato, imong gibaligya ang kaugmaon sa imong nasod. Ang eleksyon naghatag kanato og pagpili sa maayong kandidato nga gituan natong mangulo alang sa maayong paglambok. Mo nga dili gayon maayo ipasikat sa kwarta ang atong madawat ang pagpili sa usa ka leader. Dako ang mahimo sa pag-ampo. Gani, sa balaang kasulatan, kita gisugo man nga iampo usab ang atong mga leader sa ilang paglingkod, sa ilang pwesto. Sa 1 Timoteo 2, uno nga sa 2 nagingon, busa o hagon ko kamo, una sa tanan nga kinanglan himuon ang mga pag-ampo. Mga pangalyo po o mga pasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari o sa tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay o malinawon kinabuhi Diyos nun o subay sa bayong pamatasan. May igsoon mao kini ang pulong nga maghatag kanato giyas sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Langitong Amahan, among ituboy kanimo ang among mga leader. Himuwa nga ang ilang mga kasing-kasing magtinguha lamang sa pagtuman sa imong kabubuton. Panalipti sila sa mga lingla sa yawa o himuwa ang putli ang ilang tuyo o tumong alang sa katawan. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ang purong mo ang diwat sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos niya atong tulumanon, mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, kang Archbishop Jose Palma, kang Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, kang Dennis Tabar, kang Robert Inday, Joan Michael Rudel, Raymond, Bruce, sa studio ni Purdy o ni Direct Jenny. Tangano sa akong partner, Konsyal Maluwano Inocando Tabar. Ako si Manny de los Santos Sabacal. Hello sa do, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod, kadagan sa
Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan.